Anya laki din! Bakit? Agsukat kan? Oh my goodness. Ada ka rin pautang ti supplier ta, lakay? Ada bakit? Manungay. Ada 20,000 pesos. Dakkel sa amot day talakay. Anya ti inrason mo ngay kan kwa na. Naimbag man ta inikan na ka iti dakkel agatad. Kat 10,000 lang matid itid na asigot. Imbagak nga ada por diyan ta ngagmula bakit? Naglaing ka talaga nga agrason lakay. Kasta ti kay kat kukan kakat. Ay, sakpay ti ko lang bakit ha? Basic lang dagita kanya. Anya laki din na Mabit lang nga ron tagpulasak. Isuot ko ti jacket nga insuot ko idi nangabakan ta. Lucky charm ta day a jacket no sugal ti saritaan lakay. Kasano ngayon day talakay? Nabakak matan. Uwe sa karon bakit? Naabak di 10,000 pesos ko. Insuot ko ti lucky charm ta. Ngam naabakak matlat ta. Awanan maraminan ta. Masapol nga agawit tal bakit? Kat naawanan maigatang iti bagas lakay. Ay, laki din bakit? Saan ba't amabalin nga agyan talito sugalan? Awanan isugal ta ngamin. Naibusan ti kwartata, oh my goodness talaga. Ay, kasano pa'y daytan. Agawid ta pa lang, tapno makapag-ilan nata. Kaya makapagpanunot tamad lang, no kasano ang madaan tamanan iti puunan bakay. O mayak man, Laura anak kaw. Laura! Mabit lang, nanang. Paumayan. Makauray kayo kadimat. Payakas na ti itsuraam. Kaririing mo lang. Wan nanang. Ayo tumayo ibagaya. Padiguan kayo kumang makapadisbaya mati kasta. Alas 10 ni tiagsapa. Gam nakaturog kayo pa ilang agasawa. Napuyat kami nga rod nanang. Anya ti nakapuyatan yu aya. Anya laki ti ni nanang. Sa bali man nga minan ti pampanunutan yu. Payakas na ti isang mo nagawid pinang bakit? Ada istorya kan kawa nito lakay. Anya ti istorya Napuyatan ka no da Laura kin ni David Rabi. Anya ti nakakatkatawa ngay. Anya laki din nito. Common sense mo na. Ay lawlawagam ngamin tapno maawatak mait no anya ti kayat mo asaway. Napuyat dalakay. Ang mga numadan tantumatin iti apo ka. Amom nga raw. Anya kumapay nga tinaduma kayat asawan day kay lakay. Di tamit amo no anya ti nakapuyatan dagita nga agasawa. Ang mga no adaman ang tinapananday di rabi iso ako naman napuyat da. Saan da magaya mamula antisigod nga inabangan day. No kasta, isardeng dan ti aggarden. Isumit ti imbagada, iti making kukwa iti dagang abangan da. Anya! Si kamot gayam kasinsin Laura, hanyat masapol mo. Ay, inan anusak ti may diti lugar yo, ore adayo. Takayat mitiag patulong kasinsin ustal. Anya klase si tulong sa kasapulan nyo kasinsin. No adda ko mati extra kwartayo kasinsin. Pabuludan na kami pa'y kumay ti pagpuunan mi kinilakay ko. Kasasadot mo't ngaminan ti aggarden no kanayon nga mapisti ti mula. Aya, mano aya ti kasapulan nyo kasinsin. Uray 15 kayo kumano, adda kasinsin. Sige, kasaritak pa'y umunan ni kabagis ko, na sumangpat kasinsin. No umanugot, itiks kanto. Okay kasinsin, urayin mi nga rod iti kabiitan a panawan ko ma.
Di ka madanagan ko sinsin. Ibaga kadagos kimi kabagis ko no sumangpat. Uray basita ka tao, dakal ti puso ka tumulong king ka. No kasta, insardeng dagayam ti aggaradain. Ading ka. Isumot ti kinuna ni kasinsin ko itay, kabagis. Apay ka no nga eh. Una, ta kanayon kanumot ang mapisti ti mula da na to. Amangan mga minuliw-liwayan da, iso kasta. Kanayon ang mapiste. Pangalaan da nga ro ni tatikanan da, no saan da nga agmula. Iso nga ron nga agbulbulod da iti pagpuunan da kabagis. No umutang daging ka, agaramid ka iti kasuratan kabagays. Ipapirmam ka da kwada. Uray kasinsin ta da jay, may merlat ta no da pirmaan da. Tapno da ebidensya no bilang man at dati parikot. On kabagis, kasta ti aramidok. Awagak nga ron ti kasinsinta. Ibagak nga umay na alaan ti kwarta dito'y balay. Agsagana kan lakay. Ti kasinsin mo ka ni, di mawag bakat. Bun, adda ka no ti kwarta abulbuludan ta. Ay kat, mapan mo nga rin alangan na. Mapantadwa, no maalat ati kwarta, agdiretsotan ijay sugalan. Sayang amin ti oras na agsubli akpay dito'y balay. Naskan amabawi ta tinaabak a kwarta ta. Ay, un gayam. Anya ti inrason mo, ti kasinsin mo. Naimbag ta, pinabuludan na ka. Imbagak akasapulan ta ti pagpuunan ta. Di naman sinalodsod no puunan ti negosyo, wano puunan iti sugal lakay. Tatapid ka Laura, may limabas na nakamotor bakit? Anyat ko nam lakay. Da Laura, kindabe, tinakamotor alimabas kunak. Apay di mo nakita ya? Saan lakay? Sa di no mga tanti papananda kanyang agasawa. Kanayon damit ngagpamyanan. Adda siguro trabaho na ijay ah. Nga ta, Pinasardeng mo kumangamin ata sinalodsod mo eda. kaya no nagparatag di pa nagpataray da iti motor. Kumusta mga tatin negosyo da kasinsin nga imutang ka data, kabagays? Dayta ti jakam mo kabagis. Apay di mo sinaludsod king kwanaya. Nyalaki din kabagis. Amumat abisya ka tao. Wen angam kinumustam ko malatta ida tapno updated tamay. Alabay tawagak to ti kasinsinta inton labi. Apay di mo mabalin na tawagan itaya. Ay mga nubisi da. Kat tidamat lang sungbatan ti tawag ko. Inton labi langan kabagis. Ipalagip mo lang ti Judith da, ti utang da, tapno di da malipatan. Kumusta kayo kabagays? Tinawagan mo ni kasinsinta. Tinamat sungbatan ti tawag ko kabagis. Mga nubisi da jay. Apay di mo in text. Ay nalpasan. Awan pa'y matriplay na. Ay, amangan mo no. Nyakalaki din na ya kabagis. Negatibo ngamin ti adda dita panunot mo. Narigat nga tati agpautang ita panawin nga bagays. Makapatruma, makapa-stress. Kumusta kayo, Uncle Juanito? Nay, si Kamay style. Ay, bueno. Siyak na ito, Uncle. Dakil tinagbaliwa makanakan. Ad gimwapo ka. Iso adi ka na ila sinadagas. Anya laki din na yan, Uncle. Agpalakpak manandagit lapayag ko. Anak ang ngagiti, imbagayo. Ay, okay lang. Tapod no may tagimwapo ka. Naimagmanta na ilasin nak. Ito lang man na nagkita na dito'y paradaan. Ay, napigsapay ti matak, Uncle. Uray adayo kayo, kat may lasin kayo.
Sa dino nga minanti, nagkapuan nyo aya, uncle. Ay, gimatangak langit ibagas may kanyan time. Sige ngay. Ay, uray siya uncle. Nakitindak mo iti abastumi. Aywan kayam. Kumusta ti negosyo na kasinsin? Negosyo. Awan uncle. Imutang da iti kwarta kada kami kin kabagis ko. Talo abulan ng tinapalabas. Kati ko na pagpuunan da kano. Awan matyan mo ka negosyo da. Kaya no tila papapanandang agasawa. Di na matatao, di balay da. Anyo? Ada ka no ay tinegosyo ti anak kin manugang tabagat. Negosyo! Awan mo tiyam mo klakay. Nay, hapay nga ro da kasi tinaibagan ni kaanakan no style itay nagsabat kami ije paradaan. Himutang da kano iti kwarta. Kati ko na da, pagpuunan da. Anya, ay, jak amaw, ti maipapan iti day taaba naglakay. Ay, mapan mo man ida bisitahin ba kahit? Ang mga manukom komporme matadalaramidan da kita. Hananuan da ko mati kwarta nga inutang da. Kitawan mo't garden da. Kanya laki din. Ayan, tilakay mo, Laura. Nakaturog pa lang nanang apay aya. Ay, anya laki din ti kastangan arami din yaw. Apay ka din nanang. Dayta, maturog samot yan arami din yaw. Nada kayo dito balayaw. Inton kuan, tila papapanan yaw. Awan ti plano yung agtrabaho aya. Anya lakit din ni nanang. Relax kay laang ka di. Kan, anya dyan negosyo nga ibagbaga ni kasinsin mo. Ha? Anya? Napan ni kasinsin iji balayo nanang? Ni tatang mo, tinangibagaan da. Naranaan na nga me ni tatang mo iji paradaan kat imbaga na kano, nga imutang kayo iti pagpuunan yaw. Ay, pudnaw. Ay, kwa, wala nang. Ayan niya tinegosyo yaw. Awam mo ti makita. Plano mi pailaang nanang. Anya? Plano yung pailaang ngam imutang kayaw. Di mo lang ibaga no na ilawan kayo anang higastos iti kwarta kat. Hello, kasinsin ustal. Kumusta ngay kasinsin? Kumusta matunti negosyo yun dito? Ha? Ay, kwa, kasinsin? Okay lang mat, kidi. Apay, kasta ti tono ti boses mo. Kasta da pagdandanagom Sigakit di mat kasinsin. Awam mat. Kaano nga rin na makabayad kayo iti utang yo? Judith yun itaalawas kasinsin. Ano saan pa ilaang nga orayin kasinsin? Umawag ak tulat tano makumpleto min, ti bayad mi. Kasinsin ustal? Ayan nga tinegosyo yo. Awan mo't makitak. Siya akong timay dito balay yo. Tadi yo matan malagip ti utang yo. Negosyo. Ti ko namili bimulod ka. Kat pagpuunan yo. Uwan kasinsin. Pagpuunan mi at talagang jakmut imbaga ang negosyo ti pakausarana. Anya? Kinapudno na, pinagpuunan mi iti sugal ti kwarta a binulod mi. Daksang gasatan na abak mo't nga rod kasinsin. Kanya? Kasano nga rin na makabayad kayo no kasta? Kung naklaki din no, negosyo tinangusaran nyo iti kwarta. Sugal mo't gayam. Ay, insugal mat gayam da Laura ti kwarta binulod da iti kasinsin na. Nasabat ko ni kaanakan ustal di tadalan itay. Kat iso ti imbaga na lakay. Anya. Iso matlagayam akanayon dagagpamyana na. Ijay sugalan gayam ti papapananda. Anya laki din day tataw.
Sigurado, nga isumat lang ti may sa makagapo, no apay ngayon sardang datiag garden. Ay, naulaw na iti sugal, lakay. Ay, anya lagi din na ya. Anya klase pa nagpampanunot at ka na kita nga kasawa. Saan gayam apang negosyo ti kwarta binulod da kadata kabagis. Anya? No saan na pang negosyo? Anya nga rod, kabagais. Pinagpuunan da iti sugal. Naabak dapat. Ay, anya laki din. Jagmat amo kasi ti plano da. Ti amok akit pag negosyo da. Basod ko matlaang. Saan ko sinalunsod no anya ti pangusaran da. Gaputa pagpuunan ko na ti kasinsinta. Kat negosyo mat adagos ti napanunot ko. Kit kasano nga ang makabayad da, no naabad da magamit isugal, kabagais. Ay, dayta, tijak amo kabagis. Dapat kit di kasuratan, ngaminton sumalsaruno, di ta nagpautang kabagis. Ay, talaga gaya manarigat, yag talak itapanawan. Uri amamom, no kwarta ti saritaan, agbalin dapat akalaban, kanya laki din. Nasurok makatawon ng ti utang takada kasinsin ustel, lakay. Ay, wala nga ron bakit? Agtetext mo't langan ti sigol na supplier ang nakautangan ta. Ay, awanon. Di ta napupuutan ana ilumlumtan iti utang. Anya nga talo, agmulat tamanan bakit? Sardang tal ti panagsugsugal ta. Awan mo ton maimula. Awan mo't laang ti mamulaan. Tawan mo ton pagbayad ta iti abak. Eh, padas ta, ti makisarita nga nagiti ang mabuta. Ang mga nuada maasan kalata. Tapno, mabayadan ta kumamatan ti ato nga utang sa bakit. No kasta, agkardin kayo manay. Awan, iso nga kasapulan mi ti kwarta. Tapno, ada ko pagrugyal mi. Tapno, makabayad kami iti utang mi kala kayo. Ay, pasensyakan, ngam insardeng main, tagpautang. Uray, 10,000 lang, luad na. Di pa'y nabayadan ti 15,000 nga utang yo, hindi napalabas sa tawin. Ita, umutang kayo manay. Anya laki din. Karkarun nyo mga ilumlum ti bagbagiyaw iti utang. Ay, masan kayo kumakala kami. Adda ti kwarta may, ngam adamot ti napatag a pangusaran may. Pasensyakan, David ah. Talaga asaan kami, ngagpautang ita. Kumusta ngay lakay? Anya timbaga dagiti nakasaritam. Ay, awan matimayat, ngagpautang bakat. Da kasinsin ustel ngay. Ay, nakasarita, ti kasinsil mo. Agraman dagiti amuta babaklak. Egam, ay, awan ti uray may sa kanakwada. Amayat ngagpautang bakit? Ay, anya lakit hindi kastoy ang mapaspasamak lakay. Kasado pa yun ang makabayad ta iti utang tano kastoy laang. Ay, mapal ka man kaide, iti ayan dalanang kiltatang mo. Ang mga noan na maitilda si Milya. Kinumabalit ang mulaan tapay lang titalon. Tapno, santa, nga gabang. Awanan tata. Awan ti mayat nga agpautang kada kami. Wen tag dinabaga na sugadur kayo nga gasawa. Naulaw kayo nga men iti sugal. Iso akitaan nyo dayta na pasamak. Nailumlum kayo kay nga rod iti utang. Ang mga noad dati si Milya maitadyo day tatatang. Kano mabalin, mulaan mi kumapaylaang titalon nyo. No kaano adi magkulti utang yo sa kayo lagnakan. Kaya't mi ti makabayad iti utang mi tatang. Naulaw kaming agpayso iti sugal. Kaya't min ti agbalbaliw tatang.
Itad may, ti daw dawatin niyaw. Ngam, pangasi yo ha. Isardeng yaw, ti pa nagsugsugal yaw iti asawam. Nalawag? Uwan tatang, di mi kahit amanayunan pa iti utang mi. Di mi kahit ti maibalot tatang. Nasayat mo nga raw do kasta. Isardeng yaw, day tasugal. Tawan ti nasayat, aganaban nyo dita. Pakaisag makan, kan pakadadalan lang iti biyag day tasugal. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Anyalaki din! Ayan ti kursunado yung rep nanang ha. Da kayo ti makamong agpili. No anya ti kayat yo. Oray, anyat pili Okay ka dilaan ken ka, ibiyong anak kaw. Ang lalaki din na yan ni nanang. Pagpilyin kayo aya, noon ti pagbayad ko. Leave it to me. Mano ti kwartam di taya, manaw ti budget mo? Ano ti kwartak nanang? Basta agpili kayo latan ha. Pilyin nyo ti kap-kap na kanyo. Tapno awan ti pagbabawayan nyo. Daytoy, kadakkalan nga raw, anak kaw. Sigurado kayo ni tinay nanang. Wan? Mayat daytoy, dakdakkal ngam ti rep ti karo batayaw. O sige, day tangarunan ti katangan tayo nanang. Ha? Sigurado nga ano ti umapal nung makita da adakkel ti rep aginatang tayo. Yawa naman. Adamat rep dito, ibiyong anak ko. Tatang Pids, kukuha tayo dayta. Ha? Dayta, ti ginagana mi kininanang iti sentro itay. Nangalaan nyo ma, tinggatang nyo. Yawa, nanginan sa ti kasto erep. Ang lalaki din na yan ni tatangaya. Siyempre, ha? Kwartak, tinaygatang iti dayta rep. Nagtaka man ako. Pangalaan mo ti kwartam. Isa pa'y nginginaan arep ti ginatang nyo. Ay, dayta nga rin ti kayat ni nanang tatang da kayo, met. Nangalami tinggatang nyo kunak. Ay, sweldo tatang Pids. Niya ti trabaho maya. Kaano lang iti gimatang kayo iti flat screen na TV. Ita, ref matan. Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo. Nagalaam. Ay, basta, datatanganyak. Maya ti trabaho kita, ha? Naparpartak, ti pa nagproseso ti piyag tayo, ha? Kas makita yung matatang, ha? Dandani ang makumpleto ti appliances tayo. So, relax lang, relax. Ulitin ko sa'yo, huwag mong subukan. Masira ang buhay mo. Ha? Bakit? Magsabi ka ng totoo. Anya ti trabaho ni Ibyong aya. Anya, timbaganakan ka. Yawa, di namat nga ron ibaga, no anya? Iso ti saludsudam, Iso matiag trabaho? Aguray ka. Apay akas tamo ti salsaludsudam si kagardaw. Mas dawak nga ron. Dumatan ti kwarta na. Dandani makumpleto ti gamit dito balay. Kat manuabulan na lang, sipod nagrugi ti trabaho na. Awal sa pa ti talo abulan. Imbes amaragsakan ka? Ay, bakat, sabihin ko sa iyong totoo, madalagan nga rod. Amang kunak no adamatan ti illegal at trabaho ti anak ta.
Di naman mapanpanunot mo. Agyaman kakit di tanapaspas ti padag progreso ti biyag tayaw. Oh, si kamot ka ti masabat ko dito yung dalan, Rowena, ha? Ha? Siya ka diti kasarsaritang ibyaw. Sino pa'y kumangay? Tatalang mo ti tao dito, si kamot. Ano nagure ka man? Sa dino tinagapamaya. Ha? Apay kas na tilangam. Kas kalapimpiman, ha? Nakitang dana kada tataon dong. Subot lagayam ba? Ay na, manuatawanan na makitang tangdan kayo iti asawam. Ha? Sikat kayo dito lugar tayo. Tanagagat kayo kano. Ng mapingay. Kas nasaan mo nga agprogreso ti biyagyo. Iti asawam ha. Agab-abang kay latta nga aging gaita. Ay, kwa? Ay, narigat man ti kasta. Ha? Dayawan da ka dagiti tattao, iti kinagagat mo. Ngam di dam mo. Ha, asaan mo't gayam nga progreso ti biyag mo. No agprogreso, kat nabuntog mo. Kitaan na ka, ha? Talo abulan ko laang iti pangpanggadak, ha? Ngam manumatan appliances tinagatang ko. Ha, ha. Nagasat kayo nung dakkel ti sweldo yo iti trabaho yo. Ay, wala. Sweldo klaan iti may sarabi. Titangdan mo iti makalawas, Rowena. Anya? Bangos lang ti mapan mo gatangan ngam nakabaybayag ka si kaibyaw. Nasalaw ko kami ni Rowena di tadala ni tay nanang. Kat? Ay, apo aya, kas napimpiman tilangana. Ngam sikat day dyan iti lugar tayaw. Nagagat ka no nga men. Iso nga adumat at agbilip kan ko ha? Day tay nga rud ka nanang. Ado ti bumili biti ka nagagat na. Ngam ni. Kaslaawan mo ito nagbaliwan ti kasasaan da. Oh, agrigrigat na latamat, ha? Awan pa'y bukod na abalay. Oh, sipod pa ide. Aging gayta. Layay, agab-abang dalata. Sa bagay Anya ko mati serbiti kinagagat da. No nabuntog mo ti panagprogreso da. Ay, dayta, nanang, ha? Nalalam ti kayat ko asawan. Ay, ang sa emo. Ay, talaga kasta. Ano da duma, nabuntog ti progreso? Ano nadalos ti wagas mo? Di ka man makibibiyang iti saritaan, may nga na si kagardaw. Wan. So manao ka man ako na ako, ne! Kumusta ngay bakit? Inted ni Tata Undong titangdan niyo. Na. Kasla na unag man ti pampanunuti ma. Hoy, bakit? Ha? Anya nga minanti ko nam lakay? Inted ka din ni Tata Undong titangdan niyo, kunak. Wan, indad na itay. Pasensya kan lakay. Adala nga min na unag apang panunuto. Anya ti pampanunuti maya. Timbagaman ni Ibyong itay nasabat ko di tadalan. Na, anya man ang timbaga ni Ibyong King ka, bakit? Katawaan nak nga rod lakay, nagagatak ka no, ngam saan mo't nga agprogreso ti biyag ta. Kastama ngamin bakit, no daduma. Nabuntog ti progreso, no nadalos ti wagas mo. Naimbag pa'y kanya, kunanan to pa'y lakay. Impasika naman na ti adong appliances na ginatang da. Kasta nga rod, anya nga tati aramidak tapno dagos nga agprogreso mo ti biyag ta aya. Mano atawanan ang makitang-tangdan ta. Nyalaki din bakit? Di ka maupay iti bagbaga ti sabali a tao. Adda mo basit ornong ta. Nayunan ta pa'y dajay, tapno makagatang tamot iti dagata. Addan to bakit? San nga ita? Amok adumteng tulat ta.
nagtaka man ako. Ano magayam tin pa-deliver mo a semento? Ah, nalaki din na yan ni Tatang. San ka di ngayon karikata kayo kininana kapalawa at tibalay tayo? Nagtaka nga ako. Pangal-alam iti kwarta maya. Kasla, di ka mo't may bibusan. Iso nga doon nagtatabawak, Tatang. Tapno ada ka na yun na kwartak na kayo met. Wala. Anya nga rol ti trabahom. Anya kayo na yan diyo sa rutsudan no anya, Tatang. Basta trabaho. Anya? Ewan gayam. Ada tiyag trabaho itong madamdama, ha? Da kayo matan kininanang ti makaam mo ang mga sikaso kadakwada. Tapno, makay nanakmat. Ag trabawak manin itong rabi Lo isote ko please allow me to remind you. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Ha? Anya? Ada ka di kwarta, ibiyong anak ka. Manuti kasapulan nyo kaya nanang, ha? Ay, katsikante makamaw. Igatan ko iti merienda na iti trabahador. Ay, mga kayo latan ni tiwalit ko nana, kano ti kwartak. Mano, ti alaan? Nung manuti kasapulan nyo, iso ti alaan nyo. Okay nga raw. Ituloy mo man ang timaturog. Dakamen, kinitatang mo ti makaam mo, ang mga sikaso ka dagiti trabahador. Ibiyaw! Ay, matong palmatlangan ti arapaap ko lakay. No malpas ti balay tayaw, sigurado nga adun tumanan ti umaapal akaro ba? Pesting yawa. Laita, pailangan mo ti alda di tanunod mo. Basta unay ti ragsak mo. Katsak, madanagan naklauna yan. Awa talaga, Anya laki din kardaw. Anya launa ti pagdandanagam aya. Madanagan na. Di yung matngarot ibaga. No, sa dino, ti paggapuan ti kwarta, gasgastusan tayo. Na, sweldo ni Oebyong Sweldo na iti. Anya ti trabaho na aya. Payarabi imot alumual. Night shift nga raw ti trabaho na. Adaya mo ti night shift apangagsapa. Ay, anya laki din. Di ka na makaw awat mat gardaw. I want to remind you, siguraduhan nyo lang nga nadalos dayta at trabaho. Walang sabit dapat. Nagadolakit nga ibagbagam. Di ka pa agyaman tamaya tibiyag tayo ita. Ay, naimbag abigat mo, ibiyong anak ka. Naragsak kay tanana, mayati isam mo, Ay, uwan, ata, umadani matan amalpas ti balay tayo, anak ka. Sino dyan si Sirip? No sana kag bindot. Ni Rowella na itinana ka. Ay, uwan, isungag pa isaw. Nga nga tati sirsiri, pandaya babae. Ang mga nakita nati balay tayo, kat iso ti sirsiripan da. Ay, piman mat. Aging gangamin ita, kat awan pa'y balay da. Ay, wani ka ron nanang, kat numano atawanan, ang makipurpod de yan nangagasyawa. Awan ti sirbiti kinagagat na no kastamot laang, awan pakakitaan na. Ay, naku nampay nanang, puno day ta. Ayun, abakam ida anak ka. Awan pa'y makatawan na nagtrabaho ka ngamnay. Ado matantigin at gatang mo agamit tayo. Napalawan pa'y tibalay tayo. Nga mabit man lang takasaritak man daya babae. Di matan pumanaw. Hoy, Ruila! Auntie Luisa? Anya ti sirip-siripam dita. Ay, kuanti. Ti balayo. Dandali maton malpasan. Kan limawa pa yun, auntie.
Aywan, tanagagat nagtrabaho ni Ibiyong nga anak ko. Ada pa kakitaan na. Ay naimbag kayo pa'y auntie. Ay talaga. Awan pa'y makatawan, manipod nagtrabaho ni Ibiyong. Dakal mo tanti nagbaliwan ti biyag may. Saan akas ka na kayaw? Manaw at awanan ang makitang tangdan kayaw. Ngam awan mo't pakakitaan iti kinagagat yaw. Ha? Padnamat? Trabaho kayo at trabaho. Ngam di mo ta nagprogreso ti biyag yaw. Ay, anya lakit din. Umapalaklauna iti kalugaran tayo lakay. Sino kalugaran tayo? Bakit? Dan ti Luisa danda ni malpasin niya balayda. Napatarimaan kan napalawad da pimanan. Nagpartak ti panagasenso ti biyag da si ka. Anya nga tayo ti trabaho ni Ibyo nga anak na. Ay, wala niya. Anya nga ti trabaho ni Ibyong. Sigurado adakal ti sweldo na ta nagpa-renovate damit adagos. Sa ludsudak to man gayam. Ibaga ka isarek nak to mat. Lakit ni may ti sweldo ijay. Tapno na parpartakman mo ti panagprogreso ti biyag ta. Ay, wan man bakit? Amangan no isunto mo ti pag-progress ti biyagta. Bakit ni Ibiyong ngay, jak mat makita. Ay, rimuaran itay lakay. Amumat. Rabi iti trabaho na. Night shift amakun ko na. Apay nga ta sa bali ti marikrik na wakat. Ninervous man ako. Kasano asa bale? Di ka pa'y maragsakan ta trabaho manan ti anak ta ita. Sigurado nga ado kwarta manan nga iawid na dayjay. Talagang nga rod na sa bali ti marikrik nak. Tsakmat nga rod maipalawag noan niya. Ay, mangrabyan takit din. Bisin mo lang dahi ta. Nyalakit din. Ay, anyat oras di tanggar daw. According to my watch, alas 6 na. Yeah. Ne, apay ngay. Alas 6 ti agsapag ang awampay mo tinagawid nga anak ta. Tawagam sa ludsodam no sa dino ti ayan na. Ilimlimad yumat ngamin nga agina. No anya ti trabaho na. Awa talaga Ne, ada ti umawawag. New number mat. Katsong batam mga napatag ti ibagana. Hello? Ay, wan, siyak ti ina ni Ibiyang. Anyat na pasamak iti anak ko. Ha? Aniya? Ada ni Ibiyang nita police station, sir. Ay, saan? Saan na mabalin na maibalot ti anak ko? Anya ti kunam Luisa. At dahi police station ti anak ta. Maibalod ni Ibiyong. Anya? Anyat na pasamak, Ibiyang anak ko. Naduktalan dagiti pulis, ti palimid minanang. Aniya? Nag-report ka na kwada, ti may sa kanuami. Aniya? Ay, hawanan na lang. Ay, ang mga nutong palbiyaga na may balon na. Ay, Kasano ngayon ti balay tayo? Sabay saan pa'y analpas? na kayo kinitatagan na, ti makambo makituloy na lang. Aniya? Ano ka ba naman, Luisa? Amom gaya makasjay ti trabaho ti anak ta. Pinaybay ang pailaang. Inli medyo pa'y nga agina. Ti may papan ti trabaho na. Anya nga ita. Yawa talaga Jack mangarod amo tinapasama lakay. Sa may isa, nagtulagan mi iti anak ta. Ano makaurong kat agikatan iti kasya trabaho. Una yan, Luisa. Di kagpampanunot. Pinalubusam kay din ngagtrabaho ti anak ta iti kasjay. Ket ammo madelikado. Sapay, estudyante ti daduma nga ilaklakwan da. Ti ko na ada, kat agan-an na damot kano ngamin lakay. Ewan ngam kita aman. Kita am tinabasamak.
may balodan. Kaasimat lang dagiti estudyante. Pinagtrabaho day ti kasta klase ti trabaho. Ang mga kindi. No, damatan naakaran iti sakit dita. Awa talaga, oo. Gardo, anya ti aramidan ta. Saan mabalin ama ibalod ni Ibiyaw? Nadagsan ti kaso ti anak ta. Mumlay ta bakit? Kinasaritam ka din ni Ibiyong, bakit? Sinaludsod mo, na niya ti trabaho na. Saan lakay? Jakmat ngamin naranranaanon. Naimbaglangan, ta nailisi ka, bakit? Anyat kahit mo sawon. Illegal ti trabaho da Ibiyong, bakit? Tidamag ka, kit nadagsin ti kaso na, iso na ibalod. Anya? Anya trabaho na anya? Agilaklako da ka iti pangbitan aragsak, bakit? Anya? Pangbiitan aragsak ko nam? Amom daytan bakit? Estudyante ka pa iti kakadwada ijay. Naimbaglangan na, tadda ti nagipulaw. Ipanpanakkel na, napaspas ti progreso ti biyagda. Ngam ni, nagrugi mo agam ti pamayan na. Daytoy mo Auntie Luisa, kinunsinti na mo iti anak na. Inlimod da kanya Uncle Gardaw. Nay, agpatakder kayon samot ti balayo dito'y asidag meruela. Wan anti, kukwamin da ito'y adaga. Ti kayat mo ka di asawan, kat ginatang yawn. Wan ginatang mitapno da pangisaadan may tibasit akalapaw minana. Ay, naimbag kayo, pay. Ha? Siguro, no nadalos mo ti pamayan ni Ibyong idey, saan ko ba? Mat ana ibalod ita? Nagpaspas nga agpaiso ti progreso ti biyag mi idi ng illegal mo ti trabaho na. Tay ko na dangarod anti, ayos laang no inino ti progreso, tinapatag kat nadalos awagas. Slowly but surely ako nada, anti. Ming manan ti balay tayo. Asaan pa yan nalapas? Bakit? Ay, awanan. Saanan ama ituloy na ita? Makatawanan ti anak tayo di pagbaludan lakay. Ay, wala. Tamaysa ka mata konsentidor. Sapay, nalastog kayo kini Ebyong. Hindi ado ti mayaw-awid na kwarta. Inpanpanagkalyo tinapaspas apan nagprogreso ti biyag tayo. Tagayam. Yawa, dati inlimid jo akalokwan. Ay, no saan ko kumasinuportaran ti kas di plano ti anak ta. Saan siguro mapasamak ti kas to lakay. Ay, wala. No saan ka kumaan nagbalin a bulsak gapoy ti kwarta. No insurom kumaan na saya at ti anak ta. No kinorektar mo iti kamali nga ramid na. Di mayat kuma. Ay nga manyangay. Kaya't yo tinapaspas sa panagprogreso. Uri amoyo adakas. Inaramid yun ta. Kitaam tibunga na. Isukid din tinakaisagmakan ti anak mo. Once again, I want to remind you, huwag niyong subukan masisira ang buhay mo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. At yaman kami, itingkay Panang Tarabay. Anya Laki din! Ay naapo ay dagol! Dagol! Ha? Apay manan na ya? Anya di pagkaskas na Unay mo natin? Sa lodsod ang pailaang nanyat pagungungtak? Ay unay kamot na bakla. At iwan pa iti babae. No ako mate. Unay mo natin? Sino ti saan na makaungat iti kasta nga alamid mo? Awan matan ti aldaw saan ka nakainom sa albaga?
Ha? Hoy! Si kaman pa'y ti tao kasda. Awan lang arud ang trabaho. Awan makukwardam. Ngam ka na yung tama batag. Hoy! Gapoy ti kasta nga aramid mo. Hoy! Di nakpay kay din masibugan salbag ka. Anya, hunay ka, heksarden ka mamay. Nakababay laki dito ka robalet ang ibagbagam. Sibog nga. Awa! Di nakababae. Tapod numet. Manumatan nga aldaw nga awan sibog ko. Gapoy ti kasta nga aramid mo. Hoy! Tunggal umay ka dito'y boarding house ko. Hay, nakainom ka. Hay mga asim ta sumarden kang kulakay. Hindi ka maturugay, no? Ha? Dito akong sala sa maturog. Anya laki din, sibog na kadukang amo. Ay, among beshi. Ay, nasakit na talaga. Tinakam ko kinidagpon. Tapay. Nagapa kayo manan. Ay, saan mat? Ay, naapon. Nagsakit na talaga. Tinakam ko kay kuwan. Tapay nga road ko na ni. Ay, kasanumat nga me, beshi. Awanan na pulos ti oras na kanyak akaaya na yan na. Ay, panagliknak ket pagkukwarta anak lang ni Dagwon. Mas dawak ang aming king ka. Gapula ang tagwapo, inaayat mo matan iti kasta unay da di lalaki. Ngam nagalas man di busis na, ada ayog na. Ngam isukit ti isap-sapula mo ni di parlor mo. Una yan. Ay, beshi. Gwapo ni Dagol. Ada itsura na. Iso na laang tawan trabaho na. Manugal. Artek. Babaero. Ken adaamin ng kingkwana ti kinakunang. Ay salbag. Sakit adapoto na iti naglabas ang nagbalin akayan ayat na. Asaan namot nga ikan iti sustento. Ew. Ay, beshi. May stress ka talagang kay Kuwana. Kunada nga Rod Benshi, if it's hurting you, that's not love, okay? Beshi? Iso nga niya pa lang ter aramidam. I-break mo. Ay nagbayagan apo. Anya laki din. Anya ka laki din na yan Dagwon. Nalabas matanday taga namin mo. Ay, unay ka na ya gureng. Dahil mo lang sa sound ka raramide mo. Tapno mo manya, ha? Makareng-reng kan, oh. Hanya? Tasakpaya talaga ti makarangrang. Ha? Kita man day ta inaramid mo? Kung naklaki din no, anya day ito'y nabasa. Alabadakak. Hay! Ispumat gayam. Ha? Ha? Hay nalaklakayan kan. Ngam is-wampay lang ti pantalon mo. Ay, tila sasawumay. Danom sa lang dahil ta napatog, oh. Ha? Anya danom nga ibagbagam. Oh, kita man ha? Nagapo ti danom di tapatutoy mo. Ang nagbagtit. Hay, salbag ka kigde. Ano niya? Kat no danom lang dayto ya. Saan kumaalag sag? Hanggang, hay, nagangsag man. Nalabasan dayto yung aramidong kanyag na gol. Nasaysayat lang no ang breakdown. Ha? Gureng, anya ka din dahil tangay bagbagam. Agbring nga, may. Saan ko mamakasta? Hay, saan nak amalaala iti kasta da gol? Hay, ang breakdown. Na umaak na banugak matan iti kasta nga aramidong kanyak. Anya? Eso apangasim. Dahito yung ti mauti apanag-umay mo dito'y boarding house ko. Hay! Agbreaktan! Anya? Amom salumay. Hindi ba nga agayatak king ka? Iso na lang ta, medyo mababay na king ka. Ha? Italang ang medyo timurad, tisbok ka ng ipuno king ka. Anya? Kinapuno na ka, may ayatanak, iti kinapintas mau. Ore nagbatik ka ay na, una yan, pigsapil mo yun. Hoy! Ay, puno ti magbaga, salumay.
Nagpintas ka kung nagtumay. Anya ka din dayta nga ibagbagam. Kunak man no agayan ayat kayo kiniguring abakla. Mano mo tinalawas, tinapalabas, manipon, nag-break kamay. Ha? Pudno ka di dayta? Nag-break kayon? Ay, way, nagdangraw, oh. Isa ano, aklo na mong tiyayak ko. Ay, manipon ita, datan na. Anya? Oh, naragsak ka ita sa lumay. Kun, pagatlapayag ti isem mo, anong meron? Adala ko masalod-sodak kan ka, Beshi. Ano yon? Nasingad kayo kiniguring. Iso ang masigurado nga amom tinapasama kadakwada kinidagol. Ha? Pudno ka din nag-breakdown, Beshi? Katuan. Adamot siguro makabulanan manipod nag-break. Kasta ka di? Ay na, kinapudno na katakaragragsakak itinita nga imbagang Beshi. Apay, agdadaton ka diking kanidagol. Iso kasta unay aragsak mo. Hun, Beshi. Ay na, nagwapo ni Dagol kunaktumat. Asino kumangay ngamin ti agbayag iti dayja aguring. Kunamat lano na sayote na kat awamat. What? Anya ka din dahi tang ibagbagam sa lumi. Pudno, mat, saan aya? Iso siguro nga break ni Dagol, tawan ngamin sayote na, anya nga'y obat. Aha? Anya laki din dahi ta ang iwat mo aya. Sika babae. Nagrasaw. Ay, anya laki din. Ay, apo nakadkadlaw ti panag-isisip mo ita sa lumay. Ay na, nakadkadlaw talaga, tata. Kinapudno na kat, nakaragragsakak ita. Promises! Ha? Kahit anya nga ti makagapaw, ishare mo ba't atap no amaw? Agayan ayat kami kinidagol, tata. Anya? Nidagaw nga dakayan ayat na abaklita? Nag-breakdown, tata. Hindi pinapalabas abulan, Nagdaton kanya kat, inaklon ko mat na. Asino ay kumati makan-anos ngamin kiniguring, kat awan mat sayote na. Anya? Ay nagbihit ay na naging dua kayaw. Nagwapo talaga ni Dagol oray nangisit. At dalat tamot lang nga na, tata. Oray kasla sungrod kat napigsalat tamot ti apil na. Ay, so lagaya makasta ti manag-isisip mo. Ang mapitlaang. Nidagaw tay at day bagbagada nga daputot na asaan na asusustintuan. Saan ka day? Ha? Ay, kwa? Wan, tata. Naku namot ni Dagol lay ta kanyak. Ngam, basol ka nomad ngamin tay babae. Okay, namati ka mait. Anya? Kita ang mga nuaramidin ng tuki di king katikas iti nararamid na iti kayan-ayat na, iti kanayon na asaktan. Kunti naramid na kinigureng nga nagkukwartaan na lang. Rumba nga nasipot ka sa lumay. Ne, naragsak ti rabaw mo guring. Ay, kwa, narabaw ti ragsak mo kunak kuma. Gane ka, Beshi. Makakatawak man iti post ni Salome ti Facebook. Ha? Ay, wan beshi, nakitak mo't laang na jay. Proud na proud mo't akayan ayat na ni Dagol ita. Agasam man, my handsome boyfriend. Kuna na pa iti caption na. Ay, sumgarak man. Proud iti boyfriend na agwapo ko no. Ngam adamit anak na iti sabali, asaan na kay ikan iti sustento. Ay, Diyos mayo marimaw. Malaksid pa'y kay iti dayta. Puno agwapo. Hingam. Hay, umes isbo matiti pantalon na. Hay, anya laki de. Day tangarod kat, Beshi. Nasayata naman anosan na ni Dagol kasi iti panagan-anos mo idiking kuwana. Hay na, sapay na kumata kas na Beshi. Ngam no, awan pa iti mano abulan. Ket maumay ti ugali ni Dagol. Hay, ha, day take di Ay, saan siguro, Bishi? Takas makita ka iti post na iti Facebook. Very proud iti boyfriend na. Ngawan mo't ser-serbina. Anya laki di.
sino ti masabat ko akasla problemado? Si kamot gayam goreng. Ha? Ay sana mata problemado sa lume. Si kaki di mat Adala pampanunutek mat Oho, siguro pampanunutom ni dagolan niya. Masayangan ka kankwana, kasta ka di? Hanya? Ay apo goreng aya, apay, namnamaam aya nga dati lalaki nga agbayagkan ka. Uray agto pati langit kandaga, awan sayo tim kunak tumot nay. Hindi. Hanya ka din na itang ibagbagam si kaababae. Katpod namat! Huh. Kunang laang ti lalaki ang makaanos kan ka, maawatam! Nalabas matinday ta pa nagsasaom kanyak Ken maysa, saan mat ani dagol tinangibrik kanyak? No di kat siyak tinangibrik king kuwana. Oho! Nagadokat nga ibagbagam. Di ka lang amin maklon nga insukat na ka iti babae anapimpintas nga amang ngamse ka. Nagalas abakla. Kasla ka naon pa nabasa ti ubat mo. Hanya? Isugain break na ka, ta saan mo ama ipay ti pagragsakan na. Maawatam? Yalakit din? Hay na, agyaman na talaga daya sa lume. Ta nakapagtipulak pa iti pungtot ko king kuwana. Ha? Tapay, goreng. Ay, nalabas ti pa nagsasauna. Ibaga naman nga uray agto pati langit, kandaga. Awan lalaki ang makaanos kanya. Ay, agasam man na pa naglablabas na. Ay, nalabas na talaga. Ay, una yan sa lumay. Agsasaw iti kasta, gapo nga tataiso ti kayan ayat ni dagol ita. Wan tata, kasta unay apa nang ipampanakil na iti daya lalaki. Tinapay unay ammo ti ugali daya dagol. Ngam kastay matan ti pa nagsasauna, ha? Malabay amlaang goreng. Takitaan tayo no forever na kanil dagol. Ngam yaklapat yan. Ay, unay siyang tata. Ay, jaklaki di pa siyang. Ngam bayamon goreng. San nga iso dati makadadalit al daw mau. Bayam nga ibaga na itataw nga inbreak na ka gapulang tawan sa time. Oho, yan laki din. Onay ka matandagol? Ay na, nalabas na itang aramid mo! Anyaya di pare ko mau. Sika, sa lumimimi. Itay ka pa asaw oh. Di ka mapambanog asaw. Ay na! Kastaw na abartak mo asin mangpad! Kita aman dito pantalon mo! Inisbuam mo tan! Ha? Anya lakit din dagol! Sigod ka di akasta ka! Ay, kwa. Saan, Mike? Nya, kita siguro mo pa. May sa nga isburay to yo. Nabasalaing isbo ko na mutay no. Anya, saan niya ibagbagam? Ay na, nagang saglang arudan unay kan dagol! Nagado ka nga sao. Maturo ka man. Sumanaw to. Salubay, apay nga, kasla saan ka ba naragsak ita? Tata, Nakaragragsak ka kada iti post mo iti Facebook. Uray mo lay pampanakal ni dagula boyfriend mo. Gamita, kasla binagkat mo iti lubaw nga pwede kasta langam. ay, masurunak ka talaga kinidagol, tata. Nay, tapay ngay. Anya ko matipakasurunam, kat proud kanto pay. Kasanumot ngamin, kanayon ang mabartok, awan pa'y trabaho na. Anya? Sakot, isbuan na pa'y ti pantalon na no kasi ang mabartok. Ay na, nakababain lakit di ka nagiti tattawa makakitkita kan kuha na, tata. Sa lumay. Nakababain ata, nakaisbo magmag na di ta kalsada. Aday ta, kat katawaam ni Gureng, ibagbagam nga imbrik ni Dagaw, kapula ang tawan sa yote na, ngamita, mababain ka mo lang araw, di tiyaramid na diya lalakay. Tata, Iso nga ita, tanakita mo ti hosto nga ugali na, at damot king ka, ano samlat ta, kanayon, ti kawan trabaho na, mamartag pa'y, isbuan na pa ti pantalon na, yung laki din sa lumay.
Anya, ha? Parang pasan mo ang mundo. Gapo kini dagul Ha? Madlaw ko, kahit saan mo matan nga ipopos ni dagul iti Facebook akas iti aramida masigod. Anya? Siguro, mabain ka matan gapo iti aramid na. Aga seman ti caption mo pa yedi. Sa akin na si Dagol kasi wala na sila ng baklang walang sayote. Ay aga seman, iti dayja pa nagpo-post mo. Kwa? Hanya nga ita. Konsumisyon mo lang arod. Dayja lalaki. Pasensya ka kuman iti nailawan na ibagbagak idi goring. Impagarup kumat ngamin no nasaya at ti ugali na. Oho, ti ko nam kede, gapula ang tagwapo. Mayat kamat. Di ka pa'y amo, no nasaya at ti ugali na wenuzaan. Ay, jakto pa'y naanusan si kanto kede. Ha? Ay, ala, anusam ni Dagol. Ay, sana bali tagwapo matakunam. Sigon iti post mo iti Facebook. Hay, salbag ka. Is buwan na ti pantalon na. Isarununan to na itarupam. Salbag ka. Che. Ti may ibagaklaking ka, gunggunam sa lumi. Si kakit dimot. Kasla santang agayom iti kasta pa nagsasaom kanya. Ay, awan bibiyang ko. Tamno mo man niya. Nasakit mo lang tinakam ko keng ka, gapo iti panagpopos mo iti Facebook. Kunam mo't lang no nakaka-proud dayja, dagol, kat saan mo't. Sana talaga nga, amom gayam asaan, ngam kasta una iti panangibabain mo iti kiniguring. Ibagampay nga awan nga min sayutin na, iso nga imbrik ni dagol, anya nga ita. Saan na maulit, Beshi? Kung nagdesisyon na ka talagan, i-break ko ni Dagol. Oh, apay nga imbrik mo. Ano, samte ugali na. Tiga awan trabaho na. Tiki na mamamartek na. Ken umisbo pa iti pantalon na. Ew, nakababain lagi di. Saan na talaga? Promise. Sapno amom anya. Ni Dagol, ti klase ti lalaki, asaan akapopose. Ken kakaproud iti social media. Yaks, mas dawak man king ka. Kas itinakunak, saan na maulit, Beshi? I-break kon. Diyak kaya tikaskan ko na nga umis-isbo iti pantalon na. Nagdugyot si ka! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Good morning kay Ma'am Rica ng Agno, Pangasinan. Gusto kong batihin ang iyong anak ng maligayang kaarawan ngayong March 23, si Baby Kaiser Regaspi. At sana po hindi po kayo magsawang makinig ng ALK sa YouTube. Maraming salamat, Ma'am Rica. Anyalaki din! Apay nga ito nagnamit ni baka mawana pan naglako iti tinapay di palinggay paray. Ay, nagina ti gasolina. Ibag kumamot, magpamasahe. Uwin nga rod paray, permimit ang nakanginginan. No agpasahe ni bagat ko, ewan itulod ko. Ngamno saan? Ay, hanusan na ti magbag na pare. Kaasi mo ta, sapay nagpulot ti panawain. Nagdagsen pa yung susuon na alaba. Ani pare, ganda pasaheros oh. Nay. Nagsiksi na babae paray. Slender Naka-miniskirt ko naman. Ay, nakitulod pare. Sa dilo nga tati papananda. Sa dino ti papana, Miss Beautiful.
Sa anak nga aglugan, iti tricycle, manong. Apaya saan? Padasam di tricycle ka. Agurayak iti jeep, tanalaklaka ti pasahe. Oh, stay ka man. Wan manong, iso apanawan na kon. Oray, imagak a libre? Libre? Ikatuan. Sa dino ayati papanam. Ijay mall. Kalpasan na, mapanak ijay kabangibang nga ili. Medyo adayo ah. Iso nga rod, ako nakaagjeep aklatan. Alaglugan kan. Libre. Oray pa'y kasano ka adayo ti papanam. Talaga? Uwan ading. Intan. Neng, ada ka pa'y mag-aam ti palengke maray. Ururayak nga ron ni kumparem. Awam matan. Apay nga, ikit itay pa'y bigat asaan ang nagsuble ang nakipila di paradaan may. Napanandangay nga rodan. Dakit intulod na anapintas. Ay na, unay na nagsiksi a babae maray. Anya? Angam saan ka madanagan, urayam lang ni pare Hubain. Madamdama, adan. Itulundak man langan iti balay mi pare. Agpasahi ako, tadyak kayat nga agura iti mabayag dito palingke. Banduga ka nagpasada bakit? Ayan na nga raw, tinapasadaam. Ay, awan ka raw. Nabannog ka nagpasada, ang awan na pasadaam. Amo mata nangina ti gasolina. Wan amok. Iso nga ron adinak intulod iti palingki itay bigat. Uray kumaa, no adag ginatang mo apang rabyan tayo kadag iti ubeng. Ay, awan ah. Mas daawak man kan ka. Kasla perme mat anabambanog ka. Saan ka mat amabambanog akastaa? Mas daaw ka kay Den kat nagngina nga rol iti presyo ti gasolina. Anya ko mati koneksyon na dayta. Ket ikunik mo na tamot na. Apay nga ito di mo intulod na di imasidag a pasayeros paray. Asino a pasaheros pare? Jay bakat wenno tay lakay. Imo na di lakay, di mo kayat mag nga intulod. Awan ka no kwarta na. Libre kay din ka no. Kaya nga si Maruno abakay. Nagantayo iti papanan na pare. Kinsila ang kano ti pagbayad na. Ay, jak kayat ah. Lugi ak no kwan. Kano nagrigat ti aguray ti pasayeros ita paray. Ah, pare. Ato yan ti pasaheros ko. Nay. Di manin balasang iti kalman ah. Sige pare ha. Panawan ka pa yun dito. Tanak man itulog. Itulog ka man na. Niji papanam. No problem. Nagalisto ka ngay masidag Ay, maangot ko gayam ti kinabanglo. Kasano? Kat adayo man ang ti papanak ita. Itulod ka, kung nakmatkeng ka, no problem. Iso nga aglukan ka. Tinapay yun dita. Gumatang kayon. Tata, umay kan gumatang kan. Katsuki ka man? Ay, talaga gumatanga. Agore ka. Ay, atay pagkakit ka. Anya dayta? Ay, saan ka day? Nagmanmaneho nila kay mo, di tricycle, ha? Aywan, ijay junction ti paradaan da. Hubensama, tinagan na. Wan, apay nga amuyaw. Pasaheros na kayo kaday? Ay, malipatan, tinagan na. Naisuna na ang ti tricycle driver. Asaan na nangilugan kanya? Saan na kayo nga inlugan? Ay, makaong ungatan. Nagina ka no ti gasolina. Kurang ka no di pamasahe. Ay, Kuna na dayta. ay, naska nakasaritam di taga-asawa.
Sige tata, kasaritak to. Ay, sana rumbang apilin na, ti pasaheros na. Ay, Talaga saan ang mabalin, apilyan. ay, sana kaya't nga ilugan tinakay. Ngam uray nala, sinabad di seksi ang palasang asimbongad. Ha ha! Siksay, abalasang. Ay, so, tintulod na. Jakam mo, numano, itisigil na itinay sa palasang. Awan gayam at talaga diti paradaan yun ni Huben paray. Nagmalmalam mga awan dito, maray. Sa dino ngayon, tinapnapanan na. Ay, jak amwa, tayo tulod na manan jay siksi a babay. Ay no kasta, pudno ti imbaga jay sukik alakay. Apay ata ng istorya king kaya, maray. Ay, agalwad kanyak na ya Huben. Ay, sos, delikado ni kumparay. Anya laki day. Bakit? Apa yan nakabandikas ka di taritaw, ha? Umunag ka, tagsarita ta. Ne, kwelyo unak batan bakit? Umunag ka kunak ni... Umunag ako. Nagapuang. Ay, nagpasada, Nagapuak itay ijay paradaan nyo. Awan ka ang nagmalmalam. Alangan mat gamin, kadaki jay akadayon si kabat. Ada chicks mo niya. Ay, awan! Ang dayamat. Anya na ita chikinini di tatangad mo. Sana chikinini dayta. Kagat dayta tilamok si kabat. Neta duwapay. Agmalarya ak sangarudan. Anya da itoy. Lipstick dito'y kwelyo ti t-shirt mo. Sana lipstick dayta. Apay apagat atapan na kakasta bakit. Wan, taad na nakaibaga kanyak nga daing tulod mo asik si a babae. Ayan niya kan saan mo apatyan da kita amang mangag mo si kabat. Ay, saan ka ngagpasada? Awan lang arudan mapaspasadaam, ag-chicks ka pa ilaang. Ay, sakit ka iti ulaw! Manong, ni Huben ngay? Nay, doon nga aldaw saan ko nakita dito'y paradaan, miss. Kasta ka di? Kunada mo ta pinarita ng ni baka nang agpasada. Ha? Apay ngay ka no? Namuan siguro ni misis na nga day tultulod na checks. Asino tinangidanon? Dagiti makakit-kita. Awan nga roon ati mangitulod kanyak alibre. Sikan amano. Ay, sana ka mabalin, adeng. Itulod na klaang mo ti ili. Ay, makita naktupay ni bakit kaw. Narigatan. For sale. For sale na ito yung tricycle mo, paray. Ewan pare, saan na ka na kaya tapagpasadaan di bakit ko? Iso mo lagay, masaan ka na mapanay paradaan. Agardinak lakanon. At akadi ang mamum agumatag iti tricycle pare. At danto pa'y kumparing agpalpalako mo iti tricycle na, paray. Kunak nga rod kini misis ko, nga awan ti mayat agumatag dito'y tricycle. Takita amat apirmi nga aglatlatay. Dandanin sapay maisinan ti sidecar na, paray. Di bakat kuman Nagpatiliw kanto mo gamay. Di ka lang nagananad, mag. Ay, wan ka ron pare. Anya laki inti at talagan aya. Kahit no kasta, saan ka na makapag-checks, paray? Ay, pare, di mo man ipalpalagip. Siya, naasidag mo ti checks kanyak. Ang pampanunutag niya, kasla tigre arupa ni misis ko. Kasla tigre, tiro pa ni misis mo. Ay, apo, kaslamat leon, tiro pa ni misis ko. Magawid ka dago sa paman amak hamula ka. Wan, anya kalaki din ayabangan.
Ipalpalagip kulaan kan ka, jay curfew dito'y balay. Yamok, alas 5. Nasaya at malagip mo pa ay. Daayamat chicks ije garden. Agtiks ka pa ilaang, awan lang arod kwarta mo. Sungarod, asaan kan nga gungungat? Bareng malakutan, day tricycle mo. No adamayat, agumatang Apay kit din ngawan. karag-karag mo't apirmain. Nangiluganam tupay, iti chicks mo. Hay, anyakan aya, ipalagip mo madan ako na akon. Mala, ingkan iti garden mo, tamapanak mo tan aglako, iti tinapa. Agyaman pare, ta nakita nak. Tainlugan nak dito'y kalsada. Amo gaya mamapan ka di tagardin mo, paray. No kayat mo, dumagas tapay di ta kantina. Nay, tapay paray. Mapantaag palang mi isbit pare. Nagngina ti gasolina, paray. Diya ka na ya pare. Ada kwartak, saan ka matanagan? Ay, wala no isuti ko na. Sa dino a kantina, ti pagpalamiisan ta. Nagngina mo tinto'y beer ngayon inumunta, paray. Agasam ta 120 ti maysa. Ada kwartak, saan ka matanagan pare? Way, namumukiting at kwartam, paray. Ada sikreto pare. Nay. Yan ay ta sekreto nga ay. Engam, di mo ibagbagak ini kumarim Apay ko mga ibagak, secret nga rin ako nam. Dito'y ti pagkitaan mi kini. Abubaw na. Nay, agkit-kita kayo pala, ang kani... Ay, alangan mo't asal pare. Mamimis mi mo't titunggal may sa pare. Nagturid ka mo din, paray. Ay, wala, sakpay ti ko ng pare. Madamdama na ang umayan ni... Abubaw na. Jay, chicks mo apalasang asiksay. Maangot ko pare. Paumayan. Maangot ko ka ti pabanglo na. Agyaman aktain logan nak, pare. Agparpara kagayam, maray. Di sinardengan ka. Ada nakaibati iti pagbalunan na dito'y tricycle mo, pare. Ay, di naudya pasayeros ko, maray. Sila pagbalunan mo tila kay ko daytoy. Apa intulod mo? Ha? Pagbalunan na daytoy, talo at tuyo, timpabalon ko, kun 5 akamates. Pare, idiretso man laangan iji garden na ta itulod ko daytoy balon na, kaasimag. Ay, sos. Delikado man ay ni kumpari ko na chikbaw. Saan adita? Nakilitik dita. Di ka man, kasla saan ka pa ilaang mo't anarwap? Sa bali maggayam ti gargarden ma? Ha? Bakit? Tang-oran kayo itan. Awanan kayo itibay na? Lumagda ako ni titawa. Ay, kabaalam ti lumagto ti tatawa. Kabalak, tanarwama kung ano maglagto ititawa. Sige, unayan na ka. Oray sa deno ti papanam. At dalat na babaem salbag ka. Ay, baglakin din ta, nakalisi ako. Nagngina lang arunan ti gasolina. Agbabay ka pa ilaang. Bagbababakan, agbalbaliw account, promise, agbalbaliw account. Bueno, papagayam. Ditan, tinagibusan, ti may sama na napakasaritaan, itibiyag, anay tampaw, dito'y drama tayaw, anyalaki din. Insurat ni John M. Isagsagot ka na kayaw, ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay, panang tarabay.